Guys, panoorin niyo po kung paano po magbihis si comedian di Zamboanga po sa mga costume niya para mag-shoot po siya ng vlog. Ayan, abangan niyo po. Ay, abangan. Tingnan niyo po yung video sa hanggang dulo. Hello guys! To this video, ipakita na ko sa inyo kung paunsa mag-suit o mga costume si comedian di Zamboanga guys. Kaloka, maura na kitao na niyang bra guys kay mao na ginaingon na kung maggawa og content dapat isip-isipon sa nato pagbuhat og mga content guys. At shout out sa muang Team Mama's community pati sa muang Kalmaro Family TV. Ayan, thank you po sa lahat mga group namin yan. I hope magsaportan kami hanggang sa dulo ng walang hangganan. Kaloka na. Ayan, magsuot na og costume si comedian ni Zamboanga. New mga idol. Thank you kaayo sa inyong pagtanaw, pag-like ug share sa akong mga videos, sa lalagustuhan sa akong mga content. I hope masuportahan ko ninyo hangtod sa kanturan sa akong kamatayon. Sana all. Ayan, sinusuot na ni comedian di Zamboanga ang iyang mga costume. Ipakita na ko sa inyo guys kung sa paunsa siya magsuot diba? Balik-mali pa magsuot para bag-correct kayo mo suot og costume na mo nagiahak na. I shout out ko sa mga silingan nagapahulam sa akong mga costume. Salamat kay sa inyong suporta sa akong vlog o sa pag-share, sa pagtanaw sa mga vlog. Daghalagang kayong salamat sa inyo Yan, borag daw pay ukay lang si comedian di Zamboanga ninyo guys. Tingnan mang lipstick pa na karon diba? Kana, mao na ginaingon na mamayot gani mo dapat na mo lipstick ingon ani mo mang lipstick. Guwapa. Diba? Hello, ginawa mga vlog na to karon kanay dapat magbuhat og vlog mga comedy lang para mawala atong stress reliever sa atong kinabuhi. Masin pobre ta guys, sayo-sayo o magsaw-saw tatanong tanan o maglingaw-lingaw tanong tanan para mawala ato ang kaproblema sa atong kinabuhi. Di sa magpapik ka sa atong mga diba ang tapang ngipon wala ngipon wala ginaingon na postiso pa more. Ayan, thank you sa mga suporta sa akong vlog, sa nag-follow, sa naghatag mga star, daghang salamat. Thank you again.